Hey guys, welcome to my channel. So karon magkuan lang ta sit in vlog. So nagyapon kay buhaton karon kay boring man gyud kayo ako mabuhat ba. So mag-vlog na lang ta. So karon kay magkuan ko derma planning homemade. So mara ni siya ang ato ang kinahanglanon, of course ang blade. So ang derma planning di ay excuse me. So ang derma planning di ay kay mo na siya mag-shave kasi mo ang face para matanggal ang dead skin, hair, o kanang mga hugaw-hugaw sa imo ang now. So, akong dugin ako nagkuan na ni nag derma planning mga last year ko nag-start. Pero mag derma planning ko kay once every 2 months, once a month kay kapuyan manggod ko. Pero dili gyud siya kailangan permanente mag derma planning. And if dili ka confident mag-shave sa imong naong, ayaw na lang pagpagatugaw og shave kay na masamad pa lang ka kasi makaingon, di ba? So first, of course, ang blade kanina kanang pangkilay-kilay mo na siya ang gamiton. Sunod kay alcohol na pads para limpyo, and oil after ani ka human, tapos kani siya ning moisturizer or camelo basta makita ra ninyo kung unsay gamit ani nila. Tapos gamay na mirror natin, dako na mirror diri, kanang cooler, tapos sanitizer, and kani wax. Mag-wax ko kay kung hair diri bangason manggod ko good. So ano na siya diri wax kayo daghang kay og hair ani diri. So ako na siyang waxan before ko mag derma planning. So if again dili ka confident mag-shave sa imo ang face, ayaw gid pagtuga-tuga og shave, and di ko mo kanang encourage ninyo na magyanani kay masayo pa lang na ako So musik yun mo sa professional professional niya ako nagsik. So since nagyanani ko kay murag kuan man nakauyon naman ako ang nang, tapos dili kay ko ingon do bugason ko, pero dili kay siya yung grabe kag mayra, tapos limpyo kay siya tanawan after. And while shave ko sa akong now, para dili po siya yung boring kaayo sa kay, mag-share po ko sa ako ang experience pag junior high. So kato grade 7 until grade 10. So ako ang i-share ninyo kay. Para na po tayo mastorya kay magunsan ako mag-shave ako dira, yawa ko mastorya yung tao may pag na lang muna na ako yun ana naman lang di ay. So keep on watching para magkaila mo na ako og maayo. Okay. So madani ako ang noun guys sa before tanag kaana derma planning. So yeah, so don't mind these people. Dalang ko mga imperfections pero okay ra na siya. So muna to ang waxan karon. So before the ita mag start sa kay ato din ang i-wash ang to ang face og water and soap para limpyo siya, tapos i-pat dry na siya nimo. If nakay og kan pud ay kalimot ko og sulti kanina na kailangan pud ay ka og tissue. So maano ni siya nadakhan kitag mga paan. So kani siya matangtang na mga buhok-buhok, muhamis na ni siya kadagaya. Pero kani siya din na mawaambot lang idugay na kaayo nakalagot. So natay pimple diri gamay sa ato na siyang lihayan. Okay na nga to ang wax. So mag-apply na to. So muna na siya to ng i-wipe. So before ta mag-start aniha, remember to wash your face first before doing anything on your face. So, kailangan dry. Mas maayo if naamoy pulbos, since wa mo ko'y pulbos. So tissue na lang siya para dry kaayo. Para na siya. Then apply the wax. So apply so kadiyo tatanaw sa mo before ko mag-start sa ako ang journey sa high school. Stay tuned. So sa katong wala kibaw, nakibaw. Nagpuyo day ko sa Lapu-Lapu City, Cebu, tapos nagkuan ko nag junior high ko sa San Lorenzo Ruiz School. Kanang dirapod ko nagkuan kinder 2 o grade 1, pero pag grade 2 na ako kay nibalhin ako sa Gunab Elementary School kay namalhin naman mi og gipuy-an, tapos layo na kaayo siya ba. Anya, mga to pag-graduate na ako grade 6, supposed to be sa kanon ta ko mag-school of junior high sa SACS, siyang Saint Alfonso Catholic School. Anya,
dugay makinarelease ang ako ang card nya pagka-release ako ang card kay kaan na cut off na sa SACS. So ano ka na enroll dito, so dito na lang sa ko kanang temporary dito sa San Lorenzo Ruiz School. Pero ang ending kay dito gyapon ko nag moving up kay di na ko ganahan mabalhin ang SACS. Mao na siya ang pinakakaraan. Ang pinakakaraan mo na siya, pero mao na siya ang usa sa pinaka-known diri na private school diri sa Lapu-Lapu. Dira nag-graduate ang akong mga auntie, ang mga igsuon. So ako ray nalahi. So mao na sa ganahan sila na dito unta ko mag-graduate para parehaming tanan. Pero sadly, unfortunately, wala ko dito na enroll. And mo ta pag grade 7 nagsugod ng klase. Wala pud kaayo ko ka feel og kanang sad kunuhay kay naaman dihe. Classmate na ko pag kinder 2 o grade 1 kay na classmate na ko pag grade 7. So napadagi hapon sila dito. So wala kaayo ko nag-adjust. Wala kay ko na na lonely maayo pero dira ako nakibo na classmate di sila nako saon na kay kita ko sa picture pagabot ako sa balay nakita na ko tong picture na mo pag grade 1 mo to hala mo man ni si Kuan dito ako nakahinumdum na ay classmate ito na ko sila sa una kay ang nasa ko ang memory memory gap kay naa ko duha ka book best friend pag grade 1 mo to silang James ug Cesar mo to sila akong best friend sila ra pud ang kanang daghang kay memory sa akong hunahuna basta sila ra akong hinumduman sa tanan pero sanang makinumdum pa ko sanang sa uban so mao na to sila na classmate na ko sila pag grade 7 and nagpadayon ang ako ang laban dito sa San Lorenzo. So dry na nga to ang wax ato na nitang tangon. So wala di ko atong papel di ay kana bitong butang sa wax sa sana tik papel wala na ko ato so yunani na lang sa work lang what siya yunani importante matangtang iya ang paan ang iya ang hair. So first kay magpil ka og sumukan ning buhok magpil ka og gamay tapos imo na siyang ana gyud. So kung first time nimo sakit gid na siya pero ako kay murag nanad-anad naman ko so murag na immune na nga pang skin sa mana na siya magdili na kay kasakitan. So ato nang tantangon tamo ha 1 2 3 there. Napagkapon siya bukbuk gamay. So mo na siya ang purpose sa ato ang kani. Ito ang puller o gamay na sa amin. There. See, dahan kasi mga hair lalings na kanang balbaski like grouse. So muna na siyang makuha. So next kay mag-puller na to sa atong mga nahibiling hair dira. So before di mo mag-pluck di kay inyo na siyang ikuan ha, alkoholan para limpyo. So continue sa ako ang story. So asa na to? So mo to nakalman ko na ako sila. Anya katong duhan ako ka best friend wala na sila dito ni mauwa mo ko gamay ato nila dito good kutugan ko sila mga bright yan ka namin itong mga naigrupo dito ng mga bright sila mura pa daw ako ang na kuan mga akong nasuod mga akong nabarkada ang mga grupos mga bright so ako rin nalahi sabay-sabay so nakapasa ko tungod ato nila char mga naning kaayo na madaan na lang po itong tas kahig. So muna na siya guys, advice ako ninyo pagbarkada mo mga bright para maapil mo sa kahig and bitaw matakdan mo anak kay naning magud sila so mananing na lang pud kag-ahat lain pud kay sila nagnaning tapos ikaw kabuang ra kadira so maikog man ka sumaog naning na lang pud ka nya ko to biyang panahon na sa gid ko kasabot og English ang bugo gid kay kog English antud karon di man kay ko may kaayo mag-English pero dahil lahi ra gid kay akong level ato sa una kay magpataka na yun nakasamot na ako mga friends na kanang mag-in-English niya ila kong storyaan agoy inta wakay katubag ngisi-ngisi na lang ko tando nya himan day wala ko nasabtan day ato day ay kauwaw na lang gid inta mo to nagsugod ko og tan-aw og kanang mga English na kanang mga series akong gitanaw ato sa una kay Jane the Virgin also man na sa una
Anya, maot to dito nakasabot ko gamay yung in English mo kay wala gamit gid ay nang makatabang gid ng mga English na salida sa. So mao to dito to start na makasabot ako English gamay bahalag dili kay ko ingon makasturya og maayo at least makasabot ko. So dana ta sa to ang face no sa to ang bungot balbas de ay so karon mag-start to sa to ang dermaplaning. So atong buhaton kay ato sang isanitize ang ato ang blade gamit aning alcohol. Kadihot lang kay para clean mulay hugaw and cameling. So now magbutang na ta sa ato ang naong moisturizer. Pwede lotion ninyo ang gamiton, pwede bisagon sa basta ka na makapamoist sa inyo ang naong pwede siya ingon rough ini ka shave nimo. So akong buhaton una ana kay by portion. So first akong buhaton kay kanina parts ako ang naong kani sunod kay kani nya last na ni diri sa ako ang agtang tapos kilay na dayon sa magkilay sa ID nya diri. So first magbutang na ta ha. Una na siya. So story na ako pag grade 8 na ako'y may usa ka buok main na best friend. Mao na siya silingan na siya nako wala mi dili mi close pag grade 7 pero classmate mi naka-close ta mi karon pagkakuan na pagka grade 8 kay tungod kana laging libak-libak no mao gyud na siya makapa-best friend sa mga taong at mga tao ay kana libak-libak naa siya mi usa ka classmate na di niya ganahan di pud nako ganahan. So mao to libakon na mo maayo. Di ngon maayo, libakon lang namo kung kanang naa siya dili maayong binuhatan. Nas libakon na namo. Unya napag koy daghan magperkada god usa ka book main best friend. Mato silingan na ko bra na siya pamilya ko ang tan-aon niya karon sa mo yung pangalan kay si Andrea. Unya napag koy katong mga barkada na ko ng mga bright mo to siya kong barkada. Main ko na barkada yun yan napogoy ka ng secondary barkada duha ni sila kabuok babay yun ang isa ganahan ko sa isa kanang crush lang good crush na ko tong isa kay murag type na ko ba puti taason ana so tesa ha so mag shave da ita kay pa down unya katong sa kong secondary na barkada katong ako ang bet naka-crush di ay to siya nako nag-game pa kay may ato niya nakanangkaan kanang guess ko na siya ang mga crush unya mo to hala dagan ako gipang mention until nakahuna ko na hala basin baga ra pud kayo para sa ako ang part mo nakayon ko na hala basin ako iyang crush di ba kay di pod biya kay ko ingon tantong batignaw sa una karon nabi ako na batignaw kay nalambok na ko anya mo to dito na ko nakahuna na halo ay basin na ko anday ni siya na ko no na ibog which is okay ra unta kay ganahan man pud ko niya onya katong pagkakuan na Valentine's Day nag-confess siya nako nag-confess dili na ako pangalan na sure sa kailan at kanang ang mga friends ako nagtanay kailan na sila kinsa kasi katong mga college friends na ko na mananaw ani if ever mananaw mo kaila unya confess siya which is totally fine lagi para unta na ako kay hello maka-experience na ta kung uyab ato ba atake ba kung kami ato kay dili ko mayan and mausab unta ang dagan sa panahon unya mo to pag-confess po niya nidagan siya ambot lang nidagan to siya oy kaya tumura pag bignasilida ato kay nidagan siya nigukod pag nangita pag niya to siya kay okay ra lagi para nako niya siya kay awkward naman siya na nasa akong tubangan which is okay ra gid para nako unta oy nidagan man siya na best friend man unta me mauto na awkward na gid siya og maayo mo to ang ending nga nagingon na pud siya na kanang dili na daw siya ganahan nanana sa ending ako gipadayon na kanang kuan me friends me
para dili na lang madaot ang among relationship. Unya, napapod ko'y most embarrassing, ako pa isulti ninyo, most embarrassing na story sa ko ang life. Ano to siya kanang feast day? Foundation day dito, foundation day. Unya, sa amo ang section, way representative in tahon. Yeah. Ang ending, ako gipugos na ako daw ang ipa-representative na ilo, intan, wala ko ulamaag ana. Yun naman gilain niya, wala ba kwarta ikapakuan, kapabayad sa kanang costume and everything, ana and stuff like that. Tapos, ang best friend, may na ng best friend, grabe ka supportive. Ganahan po siya na kanang ako yun ang mo represent ba sa mo ang section no, intan, napakaawawan na intan ko ani nila Unyawa ko'y mabuhat kaya sa mga maestra ganahan po sila na ako. So wala, gilaban na lang ako na lang gyud. Unya, ang gabay, since wa mo kay kwarta, ang gabayad sa kanang makeup artist nako, ako ang best friend. Di ba? Grabe ka supportive. Ako ang best friend, so siya ang gabayad. Unya, okay ra unta nako kay fashion show ana lakaw-lakaw sa mga attire and everything. Unya, naaman day ka ng swimwear, naapoy ka ng magsaliko lang. Tapos tawo naabi ako'y kanang koan, na ako'y kanang tawagan ni gaynok mask siya. Mo na siya ang kanang siya abnormality or basta mo na siya ang kanang enlargement of kanang breast sa mga lalaki. Muna kung muskwila ko akong binabuhat ana mag-tuck-in ko, grabe kay na-tuck-in kana bitong level na kanang bahala gumatay basta mag-tuck-in. Ana gid ko mag-tuck-in sa una na kanang ana gid kaayo na kanang maabot na siya sa ubos sa ako ang brief. Mao na to siya start na napaisay-sayaw. Tapos ang pinaka-kuan gid nako, pinaka-uwaw na part kay sa talent portion. Kaya kung sa mga talent portion, of course, di mo okay ba mo sayaw, wala ko laing talent. Ang akong gibuhat kay nagkanta na lang ko kay murag nag-require pa man ko ato. Require man ko atong panahon na so kanta na lang ko. Onya sa stage na lagoy kulba kay ko nang ako ang kana bitong ko ang singot kay nagtuto na sa kung naong na mura nagripo ang level niyan. Hala intong kauwaw ba ani oy. Miss ko Lord. Anya. Moto ang kanang speaker sa niya, ang baffles sa kanang koan sa instrumental sa kanang dito speaker kay naa sa stage nya dako kaayo. So ako na naapoy ko sa stage nga ako ang madungog lang sa akong instrumental kay boom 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 nya mo wala asa mo ko mag-start og kanta ani oy. Amo mo mag-start napita mag-start nya. Motola na ay ka ng cameraman sa tubangan, na picture ni mga tao, na video na laka. Oh, wow, yung taon, Diyos ko Lord, tabangi itong ko. Ay niya. Moto akong gibuhat lang, nikanta na lang dayon ko, nikanta na lang ko, glahutay dito. Moto pag human ako o kanta, nahibong na lang ko na kanang mga tao, nangatawan na. Nya moto pag naog na ko sa stage, ganaan ko sa kanang mga higher years na ako na kanang, uy, kanindot ni mo og talent. Uy, nana, moto, nahimo ko nga no, nag-inana naman sila na ko, uy. Uy, mo to, gato ko sa akong mga classmate, gaingnan din ko nila na kanang, wala ko sa kuan, wala ko nag-sing sa instrumental, gauna ko nuko. Wala, uy, kaawaw, ana, uy. Gauna ko niya. Moto, ang ending, nihawak ko sa kuan. Wala na ko nibalik sa choir kay wala na ko naong na ikakita taon didto. Unya ni apil ra man pud ko ato og choir kay tungod koan kana bitong every first Friday mass nya kanang ba ang mga section na dili ang assign kay naara na sila sa koan, nara na sila sa balcony, maglingkod ra na sila didto nya pila gud usag naka oras ka pin sa mahuman ng mass. Unya uncomfortable kayo init anana nya ang katong maglingkod mo kato ra mga sponsors tapos kanang mga choir mga maestra na sa akong gibuhat ato para pero comfortable lang ako ang pamati taga mas kay nag-audition ko sa mga choir, nag-audition ko choir. Unya
sa maing palad na kuan gud ko na nadawat pud ko lo kuya wa nadawat uroy ko sa kuan sa choir. Dito na kato nang pagkahitabo pagka talent portion after ato wala na ko nibalik sa choir kay wow nakaayo wala na ko mukhang ipapakita doon. Kay like kinsa man taon apil ka og kanang contest nga ang mo ang talent kay singing tapos out of wala day ka sa tuno in town kaawa ana ay. Mo to nabuli ko kadihot ato pero mo nakadihot siya kay tungod akong sabayan ang mga bully sa mga tao mo nang dili case mo na after ato kay mo nagdili kay ko yung bulihon sa eskwelahan kay di mo ko magpanda ako man silang sabayan so ang ending mawala ra dayon mawala silang na mga pila lang to ka days mga ihog na to 1 week lang ana wala na dayon ko gisungog-sungog kay sabayan ako sila unya na paabot lang grade 8 ba ko ato or grade 9 anya mag-English man to siya niya ang task na naman na po siya contest every section or every year level na kanang pa nindutay og kanang kuan Disney man to siya na niya kanang role play unya ang role play ato Peter Pan mo taala na ana dito kanang lip sync lang gud na musical unya ang pagcasting na namo dito ako wala pa ko'y role. Unya sa mga casting dito nabilin isa na lang. Unya walay pa nakuha ato na role niya. Babay, mama, katong mama sa Peter Pan, mga katong mama sa mga bata. Wala pa nakuha ato na role niya. Ang ending sa kay ako na nagipakuha ato na role. Mama ang ako. Mama ako ang role niya. Usa to ka magmahog to usa ka oras na role play sa stage na yung mga parents, na yung mga bata. Tapos akong role kay mama mo to lagi pa-dress yun ko nila nag-drag yun ko dito pero ang ending day atong kuan sa katong Mr. Foundation na ako nag-appealan kay second runner up would be ako ato so may na lang po na kuan na isukli ang akong pagka uwaw dito sa tubangan medyo ko ga-expect na second runner up pa ay ko sa katong kahintanga ato grade 9 na kanya pag grade 9 ay bagong maestra kanang maestra kay mut lang terror kaayo siya maldita kaayo pero kanang bitaw maldita siya pero wala siya sa saktong lugar na ambot lang yung taon ay mut daghang kay estudyante na dili ganahan niya kanya manghagbungay pagid siya nya kanang bitaw kanang yang ihagbong kay mag iyang sa buto na kanang iyang ikan ba kanang tutor kuno pero patago gani nya bayad ana unya ano to na atoy one time na kuan kanang natay one time na kanang nay project na gi-assign na mo tapos ang ako ang kagrupo ato lalaki o babae nga katong babae kay friend kaayo nako unya sa kato na project wa ko na appeal ato kay amot lang nay gasulti nako di ba naay nay gasulti nako naay kanang tawagan ni nako espiya nako spy na katong spy na ako ni ana siya na kanang nahibong mo to galalis na mo to kay nanong wala ko nilagi appeal sa project kanana mo to ang katong gasulti nako friend to nilang duha ana nitugan siya nako nakato ko nung lalaki nako na usa ka kauban di ko no ganahan ako mo na dito siya ganahan na kanang kaan ito siya ganahan na i-appeal ko sila ang project so mo to ang ending sila ray kasabot-sabot ana nya nahibong na lang kung anong wala ko ana nya dira ra tong babae nagkaan ako nagpa-remind nako ana nag-chat nako ngano ko nung wala ko'y tabang-tabang kuno sa kuana humanan na tanan na napas na nila mo to nimo ko ano kuan man na sige gani ko update gani ninyo ang ending kay kamo ra dai gasabot nya mo to ang ending sa kay nahagbong ko ato na subject pagito sa katong bago na maestra na terror kaayo pero karon kay okay naman mi sa katong duha ka buok nya mo to gihagbong ko sa katong kuan maestra namo sa kuan man to siya kanang bitong second periodical test ana so di siya ingon average hagbong gyud sa usa ra to ka periodical second periodical to man second periodical muguro to mo to yakong gihagbong iya gitong gituyo naghagbong ko mo to nana din siya na
katurahay dako ko grado ato nya. Katura kung gihagbungan katong project mo tinanad siya hala kailangan daw ko kanang mag kuan ko no pa-tutor ko no niya na bayad ko no ana private tutor ko no kailangan ko ng private tutor niya ato na ko dili ko wala gid ko na private wala jud ko nagpa private tutor ato niya may kato siya mangwarta mo to siyang palusot ko something ana para dili gid makuan nya mo to nadara man po siya kung mangilaray siya wala po mangilaray pod ko tag kaming duha mangilaray unhanay na lang mi kung kinsay di mailad na mong duha nya mo to ang ending siya may na ilad mo to wadyo ko na ko wala jud ko nagpa kuan niya oy nagpa-tutor niya kung mga classmate uban nagpa-tutor niya kana hadlok bahala sila so, ang ending magyapon ko nahagbong kay ra matong gituyo ng kuan. So nanata sa tong agtang murag last na lang guro ni siya tapos ang kilay pamahon na lang nako akong kilay. Init kaayo. So almost done na ta guys. Ano ni siya? Ang last na natong buhaton kay ato ang kilay so kung buhaton naman kay kanira man akong kuan diri igora na siya nako straight nakadimag ko ingon kibaw kay mangkilay so pero igora na siya nako straight and after kay human na manghilamos na lang and sa atong last na dayon na procedure so dalion sa ako ni paglimpyo nga ako ang kilay dili na ako ipakita ninyo kay sa mo to kataas ang to ang video in town kilay ra ni so mo na siya ang before sa tong kilay and after. Sharon, diba? Hindi siya ingon tantong perfect na kilay, pero at least limpyo na siya. So karon since sumana natatanan, hugo kayo ang ato ang kaniyo. Nadiritanan ang ato ang mga camelum, hugo kayo. So nadiritanan ang mga dead skin cells na naka sa ato ang face. So now, para limpyo na gid siya tanan-tanan kay manghilamos ta after na to og panghilamos kay but nga na to og face oil para ma-moisturize balik ang ato ang now. So I'll be back maghilamos ako then nakapakita ninyo sa pag-apply nako aning face oil. So stay tuned. So I'm back. I'm done washing my face na magbutang na ta aning oil sa ato ang nawong. So, gamay lang. Dili lang nato i-overdo. So, nag-wonder ka kung sa akong igamit. Akong igamit kay Burt's Bees na kanang koan oil. Pero ako lang gibalin sa kanina container kay naaman siya bitaw dropper. Mas dali ra siya. Burt's Bees ako ang gamit. So naaptan jud ko og lobat no for may na lang nahuman na to ang ato ang activity karong adlaw so mo na ni siya ang ato ang finished product. So to ni dali-dali kasi malupat pud ni. Mo na siya finished product ko. So after ninyo og kanang derma planning guys kay dili mo mag makeup or di mo mag-apply og chemicals stay nyo ang naong mga 3 to 5 days para makarest pud yung naong. So normal ra ni siyang redness na normal na mga redness na mahitabo after nimo og derma planning kay mag-heal pa man na imo ang skin cells. So mo na ni siya di pa nindot kayo siya og the thing going perfect. So mo na to guys, mo na po to ang dagan sa akong kinabuhi pag junior high school. So basta hindi sa next video kay napade kay mahuna-hunaan dai na kanang memorable na happening sa ako ang live pag junior high, senior high, and so ako pong i-share ninyo sa next na ko na video. If kana sa pohon. So thank you guys for watching. So again, if dili mo confident na mag derma planning sa inyong kaugalingon, ayaw mo pag derma planning. So if confident mo, hala kumbera laban, pero pagtanaw sa mo sa kanang mga tutorial sa Facebook ay YouTube para
masakto po din yung gibuhat. Kaya ako dili ko confident, dili ko sure na kanang 100% sakto akong gibuhat, pero so far pa man po yung nahitabo na hindi mayo sa akong naong, so okay pa man siya. So thank you guys for watching. See you to my next video vlog. Bye.